Gitangtang na sa mga personahe sa City Engineer's Office ang nahibilin nga kisame nga wala nahagsa sa Legislative Building sa Jensan. Kiniluyo sa pagkahugno sa kisame sa maong gambalay milabayng simana. Matod ni Attorney Rosendo Roque, Secretary sa Sangguniang Panglungsod, nga kini ang desisyon sa City Engineer's Office tungod delikado nga mobigay usab kini. Recommendation sa atong mga taga-engineering o building official, murag tanggalon sa ato. So it would take time. Tungod sa padayong trabaho sa CEO, dako ang puruhan nga sa Mayor's Conference Room sa City Hall ipahigayon ang sesyon ug mga adlaw. Aduna na usab sila reservation alang sa ilang sesyon ugma. Si Kagawad Rosalita Nunez na mahayag usab og kahadlok tungod dili pa niya buot mobalik sa SP kung dili pa masigurado nga luwas kining gamiton. Bisag ako, bintras dili ayuhon ang fire exit ana. Dili bisan pa kang halimbawa naayos to kisame. Murag dako-dako nga trabaho diha ang fire exit. Buot usab niya nga ang fire exit nga maayo una aron mawala ang iyang kabalaka nga mahugno ang SP. Ingon si Fire Marshal Taporco, ang dapat yun substandard daw to kay dapat when you go down running. Nagadagan sa pagdagan ato nga nagiguot mo ta dito. Kahiblawan nga ato sa sesyon milabayng Martes, nahugno ang kisame sa ikaduhang andana sa SP. Sa karon walay naga-opisina sa second floor ug dili kuno sila mobalik hangtod nga dili maayo ang mga naguba. Abi Lorenzo, Brigada News.